Datoy ni Horsey. Hello, Horsey! Adda sakit ti saka na. Ito na madamdama da itarumwar. Handa nga italtal eh. Datoy, datoy ti Lawrence Farm. Nakadakdakkalan. Ada aming nga prutas. Season. Ti season tatta ka peach. Kan plum. Kada do may agpicking. Ayan. Nakapudpudot. Tatta na kita. Si Papa Mio. Enjoy. Tidak do mga area. Damat si Arda to yun. So nga. Agad yung maka-CR. Maka-isbo, makataki. May lata. Okay. So, ito yung mga apples. Yan. Kunan natin yung mga apples. Hindi pa sila ready na i-harvest. Ayan. Ang daming bunga. Nagraratunok dam. Ayan. Joobing. Naglogan ni Jekarkare. So na po, naglabas si Chiping-tingnan. Lang-lang-atnan. Lawrence Farms Orchards. Nakalaw-lawa. Tayo kitaan na niya dati nga prutas. Sa Star. Ay dahito iti maharvesan nga applesan. At available and dahito nga mapitasan. Star apples. No adda ka ito, you can eat as much as you can. Ne. Very red. Anda. Sampai nagsam-8 lah. Ano bunga yan? Nababa. Ano ako?
Good siya. Yum. Adop at sa star ijay. Berok. No, the ribbon na nga pink. Meaning available nga ma-harvest dan. Nay na nag-iimas dani oh. Tabuntay manan. Umam. Pantanan ti bilet. Kaya tinagda na. Dapat traktor na. Dapat tayo pagluganan. At bunbunan ti tao dito. Ano bang banog da? Ada ka na sweet corn, beans, eggplant, broccoli, kale, zucchini, and cucumber. Ang ano pa yung araw ka ready. Tidak dia bunga na eh. Ano? Makita. Tidak dia bunga na eh. Jai. Green dapay lang. Dapay nga ready. Ayan. Naglawang ka-grapes. Kamansan-asan mo lada ito eh. Ado pa iti. Di pa nga ready. Pang September, pang next month. Green apples. Green apples. Ayan, maganda ni bunga na niya. Mar-marno yan. Look. Ito. Naglawa. Dahil ito yun eh. Nagdadakar di bunga na. Na green apple. Granny Smith. I think a golden apple. Siguro dato o Granny Smith. Nih, Nagadu. Tinabasan da dagito ini. Tinok po dan. Ada may naloom na. Pwede na siguro ito. No, naalsaw, mama. Ho? Naalsampay. Kumukuha ka ng mga kamates? Yeah.
Nag-atitidog ti kamatis na. Mga bulok. Bulok? Ano, hindi. Plum tomatoes to eh. Plum or heirloom? Plum, di ba yung ganyan? Hindi ko alam. Plum, hindi ko alam. Plum. Okay. Ay, kainin ko sana eh. Nasira pala yung ano. Ito, merong mga malalaki. Ang daming bunga ng grapes. Oh. Ayan. May nagad ako marmarno yan ito eh. Hampay mabalin na sampay lang. Yan. Pagluga na agiduron dati. Iduron na ka. Cabbage naman ang biday. Masidapay datoy na eh. Ngalog datoy masida. Sla watercress. Nakalawlawan eh. Galat dyan. Diyan tinaggapuan. Dagito yung nalagyan. Inugo damo dagito dyan. Maisa dagito eh. Riwan damo. Basit dati cabbage pa yun eh. Ubing da pa eh. Ampay mabalen. Dapay. Ne. Nagado nga bunga na. Tinadawan ba? Tapno makawayada. Tidagi green beans. Nagsabsabong ba kayo bakon? Gado pa yung repulyo ito na. Kaya di ka maisam. Tapos dagi di mais. Handa pa yung mabalin. Bunga at gamin na. Dagdag-din. Yung pinaglamdaman. Babasiti maisahat. Sweet corn ko na naka. Oray na kititarang ang pagbabalin. Oray ko. Aray. Nagdagsing ay guyol. Damo bunga na titarungan. Nakita lagi dyan broccoli. Humpay sabong na. Aray ko.
Yan, dapat mabalin. Hampay, sabong na nga rumungarong. Damatan sa galting. Puro ang dagito'y tarunda. Ay. Pupuraw da mga tayo nga tanga puraw da. Tata lang nakakita ti tarong na puraw. Ayan. Gala kiti kastoy ta imbilin ni Iba. Ni Iba. Garami ka no ti sa diya. Iba from Mexico. Basit na ti saging. Dito is squash. Ini yata ito eh. Kato ti bunga na ti bagyo beans ni. Napudo la ti agala. Tinga na aldaw. Alas 12:30. Napagod ka no ni Papa Mayon farmers. Mga anti-donut. Kasi limas ato nga ikulang ni kada doon nagalati ko ngalog. Ayan. Ito bunga dan eh. Sige. Regla ko donut. Nabanog ni Papa niyo dyan. Bunak kita. Dahito di tarong papabutan. Bero kak. Naimas dahito eh. Adupuan ito eh. Mabati. Babati ti tarong. Aray ko. Ay. Kita man di mapos. Yung dadakal ikan ni. Tayo pang tagkan pa na. Dakal. Dadakal ikan. Kinikimas lang ang paabutan. Oh. Lima dikit yung broccoli. Natangkanan lang. Dito yung ma. Talag sarsari. Kaya din mas. Urusan tayo rin yung video ko. Bien. Ito ay mabuding baset. Ito yung nagsawsaw. Mas daytan. Ito na yan mas. Ito ay
gala ti pang tinola. Pang tinola nga ugot ti sili. Imas na ito pang tinola. Jeje hot pepper. Plain papandiyo. Paringgoyod ni paringgoyod ligay. Tayo dyan to plum. Pizza yan dito. Pizza. However you can pick anyone. They're stationed, the company is stationed in Australia. So now he gets paid more than TSA. So he's like, okay, I'm already chilling. No, you don't. They give you everything we put on. Pretty much you need. Her husband might. We call him Google back. Ito na. Has to tinalom. Hindi ka pa pumanaw tipunan amang mangmang kalapang. Ay, naloon tayo. Ay, ada tutot na mati na din.
Daddy? Yeah, grab one. Okay. You have to clean it, Elsie. Huh? You have to clean it. I'll put the big one. Very sweet. Very sweet, Daddy. Needs na lang. Guys, Aray ko. Mommy, let's collect them. Ow, ow. Nay. Así la cultura en la casa de mi abuelita, me acuerdo. They're very sweet. Yummy. Buy you one or not good? Ayan, mga purple. Nagraratunok da, Nagadu. Oh. Aray ko. Ayan. Ayan sila. Nagadu. Dapat yan yung ano, yung maitim na parko na dahil. Ayan. Nagadu bunga da. Marmar no uyan da. Eat all you can. Jadi na long siguro dato yun. Karena long dato yun. Lima. Now lift it up. Kas lalungboy nga nagraratunok. Ha? Tao mo mga mangmangan. Naglalaugan, tikingkinan ko. Ni, dapat taong. Pipilitin.